Exact mat maturog kagaya bakay. Ito yan. Jack ti lalaki. Jack ti masurot. Jack ipalubos nga umapasama kita. Nagimas kan maya. Dekil tapatong mo. Dekil tapatong mo. Agraman tabay mo. Dati nga tat kabentasa niya solusyonin agbartik. Tapnon may bagak aming rikrik na kini bakit kau. Ay, apo. Inano nga tani bakit eh. Exact mat maturog kagaya bakay. Ito yan. Jack ti lalaki. Jack ti masurot. Jack ipalubos nga umapasama kita. Oray 6 rounds bakit? Kayang-kaya. Ano di mo kaya talaga nga pilitin ka? Ay, Ayan po, una yan. Bakit ko? Dahil ko bakit? Ako nag-gusto. Bakit? Ayun na yun. Kape at mamaya. Nakapinpintas ti Aldo ko ita. Ay, nagpintas ti ring ko ita. Gimas ti kape. Awan na balbalinan ni bakit? Idi dinoklapak nga sigod. Kinayat na wit nga sigod kaya. Basic. Tas jelagayan ti mga ayaw. Ayun yan. Apo, napintas man ti uri daw mulakay. Nagpintas ket ti panagkapkapyam ditan. Nagluto ka kumugutin di pala siya kumut ti mangisaang. Punay kamot din bakit? Nakaungungot kamot lang no? Isla, di mo inayat di napasamak niya at ni Rabia. Nga deta, ibagbagam nga napasamak lakay. Apo bakit? Ura nakainumak ni Rabi. Matandaan naklata, tinapaspasamak. Nga nga ibagbagam nga napasamak lakay. Ket, di rabi ino, imyanak mo din dainang ket. Anya? Asin yung order data kwarto ta bakit? Wala kay. Nalipatak din nga iba, kan lakay nga imay nakiumyan, day di kabsat, day di lula. Imay nakiumyan ni lula gurang, lakay. Anya? Paunay ka? Gusto na